maghisgot kita karon mga higala og discipleship. Unsa mang gift nga gihatag kanimo sa Ginoo? Apostol ka ba? Magtutudlo ka ba? Or ebanghelista ka? Pastor ka? Fivefold ministry mga igsoon. Sa atong kinabuhi. Atong susihon unsa man gid kita, unsa mang gift nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. No? Kung asa ka malipayon igsoon, ebanghelista ka, tutudlo ka, pastor ba ka, or fivefold ministry. Kung asa man ka na ng 5 mga igsoon, asa ka malipayon, kana mo ng gift sa Ginoo gihatag nimo. Okay? So, ato basahon diri sa Mateo 28, 19, 20. Nag-ingon dire, busa adtuin ninyo ang mga tao sa tanan nga dapit. Tanang dapit ha. Og himuan ninyo sila nga akong mga sumusunod. Bautismuhi ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudlois ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. No? Unsay gi promise sa Ginoo mga igsoon nga himuon unsay gitudlo, unsay gisugo, himuon nga tinun-an, adtuon ang mga tanang dapit. Hello igsoon, mahigala, nakaadto na ba ka sa laing-laing dapit? Libot ra sa Pilipinas. Ako may igsoon, wala, mahigala, wala pa ko kalibot sa tanang dapit. Pero kining gibuhat karon worldwide man sa maghapon nga nakaadto ko sa tanang dapit. Glory to God. Ang Ginoo ray mamuhat sa inyong mga kinabuhi. No? Sugo sa Dios nga moadto sa tanang dapit. Nganuman, tudluan, unsa ang kamatuoran? Unya, bautismuhan. Bautismuhan, unsa ibautismo? O pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. O dili ta mahadlok mga igsoon nga musangyaw. Dili ta mahadlok mga igsoon kay naa ang Ginoo. No? Magauban siya. Munang kampante ta igsoon kay naa ang Ginoo. Kumusta ka? Mahigala. May igsoon. Imo na baning nabuhat para sa Ginoo? Maori ni buhat mga igsoon nga dili masunog. No? Naghisgot yung silver, gold, silver, stone, wood, or grass. Ano? Sagbot. So, ang dili masunog mga igsoon mao ni siyang buhata. Mulakaw, sangyaw, sulti siyang pulong. Tanan ng mga buhat. Nasa church, magbuhat ka para sa Ginoo. No? Naasa kay reward ni ini mga igsoon. Mahigala na kay reward. So, sa atong kinabuhi, aton ning buhaton para malipay ang Ginoo. Worldwide ni igsoon. Mahigala nga kung naay manuktok sa inyo dinha magdala nga si Jesus Christ mawang Dios, dawata. Kay nag-ingon diri ang pulong sa Dios, aware ha, warning. Warning ko sa inyo. Ayaw dawata nga wala magdala kang Jesus Christ nga pangalan. Ayaw dawata. Ayaw dawata. Bawalan ta mo ani. Ayaw dawata kun wala magdala nga naay magsangyaw, naay magsuri-suroy, magsangyaw nga wala magdala sa pangalan sa Ginoo nga mao si Kristo. Ako masahon na
nganong mubawal ko ninyo niini. Ayaw ninyo dawatang wala magdala nga si Kristo Dios. Ani? Nasa Juan 4 akong basahon. 1 Juan 4, nag-ingon siya dire. Mga hinigugma, ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tao nga muingon nga ang ilang ginatudlo gikan sa Espiritu Santo. Kundili susihauna ninyo kung tinuod ba nga ang ilang ginatudlo gikan gayod sa Dios. Kay daghan ng mga mini nga propeta ang midagsang sa kalibutan. Ang pamaagi nga mahibaluan ninyo kung anaa gayod kanila ang Espiritu sa Dios. Mao kini, kung muila sila nga si Hesukristo nagpakatao, ang Dios mao ang nagsugo kanila. Apan ang wala mo ila nga si Jesus nagpakatao, ang nagsugo kanila dili mao ang Dios, kundi ang espiritu sa Antichrist. Klaro man. Nadunggan na ninyo nga mao kini og ani anak kini sa kalibutan. Apan mga anak ko, kamo ayaw. Apan mga anak ko, kamo iya sa Dios. O gidaog na ninyo ang dili tinuod nga mga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan pa kay kang Satanas nga nagagahom sa mga tao sa kalibutan. Nining mga mini nga propeta iya sa kalibutan. Busa ang mga butang nga iya sa kalibutan mao ang ilang gisugilon, ug ang mga tao sa kalibutan naminaw kanila. Apan kita mga anak sa Dios, ang mga nagaila sa Dios nagapakatalinghog sa atong gitudlo. Apan ang wala mo ila sa Dios dili magpatalinghog kanato. Busa sa ingon niini nga pamaagi, mahibaluan nato kung kinsa ang nagtudlo sa kamatuoran nga gikan sa espiritu sa Dios o kung kinsa ang nagtudlo sa bakak nga gikan sa lain nga espiritu. So klaro. Kung sa giingon, dili ta mutuo dayon. No, kinahanglan magbasa kita sa Biblia mga igsoon, mga higala. Nganuman para di ta mailad sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung kanang tawhana, kanang mga tawhana nga wala mo ila nga si Kristo Dios, ayaw dawata. No, ayaw dawata sa imong panimalay. Nganuman makontaminate ka ni ana mga higala. No? Kinahanglan nga kung kanang tawhana nga nagadala sa ngalan sa Ginoo, dawata, no? Og dili gani siya magdala sa ngalan sa Ginoo nga si Kristo nga mao'y Dios, ayaw dawata. Unsa giingon diri? Unsa giingon diri sa 3? Ingon siya, kung dili is ang espiritu sa Antichrist. So, kung wala mo ila kang Jesus Christ nga Dios, siya gitawag Antichrist. Ang Biblia nag-ingon mga igsoon, mga higala, ang Biblia, Antichrist ang tawag niya kung wala siya mo ila sa Dios nga mao si Kristo. Warning, ayaw dawata kung wala, ayaw dawata sa iyong balay kung wala siya ni ila nga si Jesus Christ mo ang Dios. Warning. Aware kita mga igsoon kay nga naman ayaw gyud nag ibaligya imong kalag. Ngadto sa dili tinuod nga Dios. Ingon sa dinhi, no? Klaro kaayo unsa giingon? Kinahanglan nga kana siya nga nagasangyaw muila siya nga si Jesus Christ ang Dios, pero dili gani siya muila kang Jesus Christ nga Dios. Wala siya sugua sa Ginoo, kundili ang Dios ning kalibutan naman nagsugo niya. No? Tawgon siya Antichrist, no? Supak siya sa balaod sa Ginoo. Supak siya sa ngalan sa Ginoo. Wala siya moila kang Jesus Christ nga Dios. Wala siya moila kang Jesus Christ nga nagpakatao ning kalibutan na o gipadala siya sa amahan dinhi sa kalibutan. Warning gyud igsoon, higala ayaw gyud dawata na siya. Napa sa 1 Juan 5 nag-ingon siya dinhi. Si bisan kinsa nga nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Klaro ha?
Balik ko na ko pagbasa sa uno. Si bisan kinsa nga nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. O si bisan kinsa nga nagahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. O nahibaluan nato nga ginahigugma nato ang mga anak sa Dios. Kung nahigugma kita sa Dios o nagatuman sa iyang mga sugo, kay nahigugma kita sa Dios kung nagatuman kita sa iyang mga sugo. O ang iyang mga sugo dili lisod tumanon. Hello, dili daw lisod tumanon igsoon. Kay gipildi sa matag anak sa Dios ang kalibutan. Gipildi niya kini pinaagi sa pagtuo. Busakin sa ba ang makapildi sa kalibutan? Ang tao nga nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhe nga si Kristo gipamatud-an nga mao gayud ang anak sa Dios. Pinaagi sa tubag sa dihang siya nagpabautismo og pinaagi usab sa iyang dugo nga giula, no? Kini dili lang pinaagi sa tubig kundi pinaagi sa tubig ug dugo. Og kini ginapamatud-an usab sa Espiritu Santo kanato. Og nahibaluan nato nga tinuod ang iyang gisulti kay siya ang kamatuoran. Busa may tulo nga nagapamatuod bahin kang Hesus, ang Espiritu Santo og ang tubig sa iyang pagpabautismo og ang iyang dugo sa iyang kamatayon. Og kining tulo nagkahiusa, nagatuo kita sa pagpamatuod sa mga tao apan mas masaligan pagayod ang pagmatuod sa Dios og siya gayod ang nagpamatuod nga si Jesus iyang anak. Ang nagtuo sa anak sa Dios nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. Apan nang wala mo tuo sa pagpamatuod sa Dios, gihimo niya ang Dios nga bakakon. Kay wala siya mo tuo sa pagpamatuod sa Dios bahin sa iyang anak. Ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita ginahatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining kinabuhia anaa sa iyang anak. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya, ang anak may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kun wala diha kaniya ang anak sa Dios, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Amahan og anak atong tuuhan, usara ang atong Ginoo. Amahan, anak, espiritu usara. No? Ayaw ipinig. Dili man sila mo tuo kay amahan rang ilaha. No, sayop na. Kung wala ka ni tuo sa anak, wala na. Amahan, anak, espiritu, tuuhan na to. No? Usara ang atong Ginoo. Usara siya. Hello. God bless igsoon. Mga higala.